lang. Ang mga tao sa kalibutan kung kanunay lamang at ang ilang gibuna mo na nagbasol siya ng gibuhat niya ang tao diha sa kalibutan o nakapasugod ini kaniya. Busa niingon siya, naglagon ko ang tanang tao sa akong gibuhat, naglagon ko usap ang tanang mananaw na yung mga langgam kay nagbasol ako sa gibuhat ko siya. Mga ito, nakita niya ang atong pinabuhi, nakita niya picture naman ako ng mga bata oh. Picture na i-upload sa picture ba? Ayaw pagalian yung mga kasing-kasing mga isuon. Busa pag pinultog kamo kanunay kay hapit na niya hukman ang kalibutan og sunugon niya ang yuta nga atong nakita karon nga atong gipuyan. Sunugon niya pinaagi sa kalayo dili sama ang luwi sa unang panahon nga iya gipalunupan ang kalibutan dili na tubig kalayo na ang ipahanglan na kilot sa Ginoo. Kung dili ka mobiya sa sala maapil ka na. Busa ang gusto sa Ginoo nga mobiya sa sala ug paghinursog sa kanunay. Mao na ang gusto sa Ginoo mga igsoon. Busa ayo ninyo pagahiang inyong kasing-kasing. Kanunay mo maghinusog dahil Ginoo naggalaw sa mga kasing-kasing. Nadungog niya nga itong mga tingog. Dili lang kaya ang ato lang huna-huna tingog ang iyang nakita. Nakit ang atong binuhatan dinhi sa kalibutan. Mga igsoon, kaning among gisulti dili ni nga amo-amo lang gikan ni sa Biblia kay kaning Biblia mao ni ang labligan sa Ginoo nga sibilin niya kanato. Unsa mga igsoon, ayaw mo pagduduha nga moslapit sa Ginoo kay ang Ginoo nga magisimba buhi nga Dios. Tupagon niya atong mga pag-ampot kanunay ug maghinulsog ta og mobiya ta sa sala. O salamat mga igsoon. Mao niya akong ipaambit kaninyo mga igsoon unsa i-apply ninyo sa inyong kinabuhi. Salamat mga igsoon.